atong isyu karong tungura amahan o principal. Usak ka adlaw ni ana niabot ang anak sa ilang balay o giingnan ang iyahang tatay. Tay, paadtuon ka daw sa principal ugma sa buntag. Mitubag ang tatay, ngano man anak? Mitubag ang anak, wa ko kabalo tay, basta giingnan lang ko nga paadtuon ka ugma sa iyang opisina. Mitubag ang tatay, sige anak, moadto ko ugma. O pagkabuntag, miadto ang tatay sa eskwelahan sa opisina sa principal. Pag-abot dito, nangutana ang tatay sa principal. Ma'am principal, nganong gipatawag ang kunin? Mitubag ang principal. Manong, ipatawag ka nako kay ang imong anak perting badlungunon diri sa eskwelahan. Mitubag ang tatay, Madam Principal, kanang akong anak badlungon sa dina sa balay. Unya, gipatawag ka nako. Mga pamalandong, daghay mga bata nga usahay wa nay respeto sa ilang mga ginikanan og usahay dili na maayo ang batasan diha sa eskwelahan.